sa ka. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Casey. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Everything I own. Just to touch you. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangahan nga Casey. Recorded by X Thunder Gaming. Ma? Ma, ni anak ko! Mulig si mama meron nagilak. Ma? Oh, ma! Anak, Ma, sinihitabo. anak si Papa ni mo. Gibiyaan na ta niya. Unsa? Na si hilain na. Mas gipili niya iyang babae kay nato. Naluoy kay kong mama, best. Sige na naghilak. Lanyo mo ba? Dili gyud ako mapasailos papa sing gibuhat. Dili gyud. Pero best, Papa man gihapon ni mo siya good. Unya kay abi papa nako siya. Doon na siya katungod ko pasakitan mi ni mama. Casey, Kung doon na gani mahitabo ni mama, dili gyud ako si mapasaylo, Amelia. Casey. Ma, kaon na. Ihugo na kaog maayong Gado man, Casey. Asa man ko napita na sayop sa mga kabinyoon ni Papa ni mo. Dili ka mo isayop, ma. Kung dili si papa. Ayaw na ang asaangin mo. Wa kay saan ni ma. Sakit, nak. Sakit kaya ang ibuhat ni Papa ni mo na ako. Ma, ayaw pagsultian na. Kaya ra lagi ni nato bisag kita rang duha. Bisag wa na siya. Si Papa tingali ni Muro na. Dali, ato na to. Basig di balik na siya. Ha? Ay, ikaw, cute. Daan pa ko. Mubalik na ka din sa bay. Ha? Niya ako, aron pagkuha sa uban butang nako. Dong, Pa, wala ba kinahabiling gamay kaluoy ni mama? Nak, I'm sorry. Pero wala ko'y gugma ni mama ni mo. Mas mapasakitan ako siya kung pilion akong magpabili ninyo. Nako pa. Dili ka ba di maluoy nako? Sorry, nak. Bisan pag mubahawa na ko dinhi, pero magpabili na nga kong gugma ni mo. Amahan ko ni mo. Bisag unsay mahitabo, pinanggagyapon ti ka. Unta mo abot ang panahon nga mapasaylo ko nimo aning akong nabuhat. Buset! Buset kayang babae ni Papa Best. Casey. Kung sabihin niya nga nakaako, bagay siya biya na mo ni Mama. Best, tao si Papa ni mo. Uy, pepekto nga tao. Magkasa man kitang tanan. Tingali, nahigugma lagi si Papa ni mo. Gusto ko mailan ng babae ni Papa. Buhaton ko ang tanan or mailan ako siya. Casey.
Recorded by X Thunder Gaming. Si Papa, nanawag. Hello? Nak, pauli na yun. Si mama ni mo. Oh, ha? Ngano pa? Unsa nahitabo ni Mama? Wanay panimuot si mama ni mo nga naabtan ako sa bahay. May nalangani kay nadaan ako siya din higdali. Matod sa doktor. Giatake si mama ni mo o kung wa pa nako siya madadayon, tingali og wa na siya karon. Unsa? Nak, pasaylo ako. Naibaw kong ako'y imong gibasol sa nahitabo sa imong inahan. Pero usbon ko, wala ko tuyo nga pasakitan si mama ni mo. Mapasaylo lang ti ka pa. Kung imong ipailailan ako ang imong babae. Anak, di pa ko andam. Tingali dili pa karon. Di pa hustong panahon karon aron mahibaw ka. Naabadi hustong panahon para sa mga kabit pa? Casey, Hangtod karon. Wa ko magtuo nga makahimo ka na mo ni Mama Ani. Sakit kayo gibuhat na mo. Ma, nga namang nibiya ka. Mag-usa naman ako, Ani. Nga na padama kasi mong sakit. padung na mong ngit-ngit. Mamauli na ta. Ikaw may nakaingot kung anong nawa si Mama pa. Casey, Kung wa pa ni mong ipasakitan si Mama, tingali buhi pa siya karon. Kauban ko pa unta siya hangtod karon. nak, usbon ko. Pasaylo ako. Kinahanglan kang mupauli sa inyo. Dili ko, lo. Arir ako din hindi mo. Kasi respetuha gyapon sa papa nimo. Nakasaman tuod siya pero mahal ka niya apo. Mahal, lo? O sa klase as pagmahal? Pagmahal ba na itawag ni mo ng pagpagabit ni Papa? O sa pa, ano mo dapig man kaniya, lo? Dapat unta mo dapig ka ni Mama kay anak ni mo siya. Og siyang gipasakit na ni Papa. Siya na lang unta ang nawa og dili si Mama. Kasi ayaw pagsultian. Nakasahas papa nimo pero dili niya kagustuhan nga mawaas mama nimo. Diyo sa nimos pa siguro, lo. Nga dili ko niya kagustuhan. Huwag na kay baho nga nagpag-ulgo lang siya pero ang tinuod. Nalipay siya. Kay libre na sila magbalipayon kauban siyang kabit. Daghan pagkagwa may bawi. Panahon na tingali nga masayod kastanan. Bahin sa unsa, lo. Si Papa email na nimo ang mapahibaw ni Munyana.
Ug aron masayod ka sa tanan. Pauli sa inyo. Ug susiha ang kamaturan. Unsa? Nga nagikulbaan man ko sa gingon ni Lolo nga bahin sa kamatuoran. Nga naman ka. Ni anak ko dool sa amo. Nakulbaan ko. O ko may bago nun sa reaction ni Casey pananglit may baon na siya. Ayaw ka bala ka. Ako sa pasabton. Usa pa. Di ka na nako pasagdan. Ni anak ko. Casey? Pa? Amelia? Ikaw ang kabit ni Papa? Casey, pasilo ako. Wala ko tuyo Nahigog man lang ito si mong papa. Kinuo ko. Nak. Hayop mo! Ngayon nakahimong man mo na mo, ani. Ikaw, Amelia, best friend ikang dako, pero ikaw na naman ni traidor naman sa kumama. Ha? Igat ka! Kese. Hinahinay si mong baba. Hinahinay pa ang ano? Madutlan pa din mo sa akong ipagstorya nga sakit sa kabaga sa iyong mga naong nga nakakaw magbuhat, ani. Kese. Dili ti ka tinuod nga anak. Unsa? Di ko gusto nga maghuna-huna ka nga gigamit ko ni sa akong pagpagkasa. Pero, maunay tinuod. Una kong gibudhian ni mama nimo sa among kaminyuon. Og ikaw ang bunga sa iyang pagpakasa. Unsa? Ang kunod ko, nasakitan gud kayo ko atong tungura, pero tungod sa kong pagbahal sa imong inahan, ako siya gipasaylo. O gidawat tika nga akong anak nga murag yun og ako. Dili. Nganong karon na magkamasulti na ko, ani? Tungod kay nihangyo si mama ni mo na kunak. Nga dili ipasaba ni mo. Pero karon nga dako ka na. May katungod ka ng mahibaw sa tinuod ni mong pagkatao. Kung dili rin ko ni mo, anak, sa ato Ayaw pagkuna-una nga dili ka na ko, anak. Sa ako nang giingon, anak ti ka. Pinangga ti ka. O mahal ti ka, bisan dili kagikan ako. Ang iyo ko lang, nak. Pasaylo ako sa kung nahimong sa. Dili din ako tuyo. Nakikugma lang ko sa imong best friend. Mahal na ko si Amelia. O mahal ko niya. nasaylo ako pa. Pero dili ko na anak sa yun nga dawaton ang tanan. Naibaw ko. Naibaw ko na. Andam kong magpaabot ng higayon na basta ayaw lang isirado ang imong hunauna. You sheltered me from harm, kept me alive to me. Sa tinuod lang, wa ko mahibaw sa angay na ko ma-feel. Kana bitong imbis angay ko nga maglagot sa akong papa, pero wa man di ko'y katungod kay bunga ko sa pagpakasa ni mama sa ilang kaminyoon. Gani, angay pa ko magpasalamat niya sa iyang pagdawat nako ug sa iyang pagmahal nako nga mura gid og iyang anak. Kung doon ang may mas labing apektado, ako kana. Pero gihangad na lang nako sa Ginoo ang tanan. Ang akong giampo na lang gyud karon nga makadawat na sa sitwasyon ug andam nang mopasaylo. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni KC nga tagas Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga naguluhan, Everything I Own. I would give
Ang mong kaagi gibatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka ug kubus sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, takang salamat sa inyong bahag pamilya.